maglaing magtima may tungod na po sa pagtulunan sa atong simbahan kay matod pa sa atong Ginoong Hesukristo nga isangyo ang akong pagtulunan sa tibuok kalibutan. So motawag na po ta mga kaigsunan sa laing magtima atong tawagon ang atong igsoon nga usa ka batanon. Tawagon nato si Brother Berhel sa iyang tima may tungod mausap sa pagtulunan sa atong simbahan nga gibilin sa atong Ginoong Hesukristo. Brother Berhel? Hello. So, may hapon mga kaigsunan ko dyan ni Cristo din sa Barangay Lumbia. So, ang tinuod nga magwawali, isan magulan padayon gyapon sa pagwali. Wala tinuod nga magwawali. Kaya wa man nagsubok si Cristo nga alap sa gulan ayaw pagwali. Kita ison. So, bisan kano ka nagulan, so padayon ta sa ato ang wali karon nga puna. Itong Bible Rally Exposition din sa Barangay Lumbia. So ang akong tema mga igsoon may tungod kini sa bunyag. Kay ginasupak man kini sa mga protestante nga mga simbahan nga kanang kining mga simbahan na nagasupak sa pamaagi sa bunyag nga gitudlo diha ni Kristo sumala sa Mateo kapitulo 28 versikulo 19. So, mao kini ang ilang mga atake sa simbahan Katoliko o mga pagsupak, mga kaigsuonan kunya ni Kristo. So, ingon pa nila na dili na kuno Amahan, Anak ug Espiritu Santo ang pamaagi sa bunyag, kundi pinaagi na lamang daw sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. So, unsa ka kini katinuod mga igsoon? Kay ang pulong Amahan, Anak ug Espiritu Santo usa lamang daw kini katitulo o title sa English. Usa klaro og tataw daw kaayo mga igsoon nga ang sugo ni Apostol Pedro ngadto sa mga tao ngalan lamang ni Hesukristo. 38. Usa sayop daw ang paagi sa pagpamunyag sa mga kaparian Katoliko nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Og dugang pa mga igsoon, nag-ingon usab sila nga dako ra daw ang punyagan. Walay labot ang mga bata. So wala kuno'y apil ang mga bata. Distante nga simbahan. Nasayop kuno ang pagpanudlo sa mga paring Katoliko. Apan sa ilang mga pagsupak mga igsoon, ania ang atong tubag. Sa ilang giingon nga ang ngalan lamang ni Hesukristo ang paagi sa pagbunyag ug dili na Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, mao kini. Mga igsoon, atong ibutang sa atong mga huna-huna nga dili kayo tinuod ang ilang mga pasangil. Nga naman, kay kung atong sabton ang buhat kapitulo 2, versikulo 38, mao ni ilang gagamiton na teksto aron mailad ang mga tao. Unsa giingon dinhi mga igsoon, atong basahon. Sumala sa buhat kapitulo 2, versikulo 38. Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinunsol o magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala o makadawat sa grasya sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. So mga igsoon, atong nadungog na magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo. So kung ikaw Katoliko nga walay basa-basa o tuon-tuon sa Biblia, aw sigurado mailad gayud ikaw mga igsoon. Kaya moingon maning atong mga pinanggang igsoon dili Katoliko, ni mga pastor. Brad, dili man lagi Amahan, Anak ug Espiritu Santo ang mabasa diya sa buhat kapitulo 2 bersikulo 38. Ngalan raman lagi ni Hesukristo ang mabasa dinhi. Sa ato pa sayop diya ang paagis pagbunyag sa inyong mga paring Katoliko. O na ikaw sab nga Katoliko nga walay hanaw sa Biblia kay nooy in town mutubag lang og bitaw bragback. Di ang nahitabo na ilad. Di pa'y kaayo ang mga pastor. Kaya nga naman, matunggagan na po ang ilang membro. Dugang kolekta nga 10%. Ayaw lang mo kasuko mga pastor. Kaya mao maginay tinuod. Kaya kung dili pa hinungdan ana, dili mo magsukod og religion. Pero mga igsoon,
Mao ni ang atong tubag diha sa buhat 2:38. Insakto gyud ang nakasulat diha nga magpabunyag sa ngalan ni Kristo. Apan ang dakong pangutana sa unsa man nga paagi nga gitudlo ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles. Kay doon naman say paagi sa pagbunyag nga gibuhat ni San Juan, mao ang paagi sa pagbunyag, mao ang pinaagi sa tubig dito sa suba sa Jordan. Niingon ba ay si San Juan Bautista sa dihang iyang gibunyagan si Kristo, Lord, I baptize you in the name of Jesus Christ. Ngano musulti pa man si San Juan nga anak mga igsoon, nga kabalo man siya nga mauna si Kristo. Kabalo man siya nga si Kristo mismo ang iyang gibunyagan. Sige, butang kag dili si Kristo ang iyang gibunyagan. Katong mga tao nga naa dito sa iyang panahon. Ang pangutana, doon na ba'y mabasa sa Biblia, litra por litra, kahilig man ng mga igsoon natong mga protestante o litra por litra, na si San Juan nag-ingon, and then, I baptize you in the name of Jesus Christ. So, naa ba'y mabasa na mga igsoon? So, wala yun. Kung naa, hala pa matundin ninyo, kung naa, mutuog yun ko, kung naa ay bisulti si San Juan ni Ana, kung naa ay mabasa, magpabunyag ko sa inyong simbahan. Pero kung way magbasa, magpadayon ko sa akong pagkakatoliko. So, unsa man ay gitudlo ni Kristo, mga igsoon sa bunyag. Pinaagi lang ba sa iyang ngalan ang atong tubag? Dili. Ang gitudlo ni Kristo, mga igsoon, dili pinaagi lang sa iyang ngalan, kundi pinaagi gayud sa tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Sumala sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19. Sige, balik ta sa Mateo 28:17. Diin nagpakita si Jesus ngadto siya mga tinunan. O sa 19, ang kaistorya sa 12 ka apostoles, mismo ang atong Ginoong Kristo. Gisugo o gimanduan sa atong Ginoong Kristo ang 12 ka apostoles nga manglakaw sila o himuong tinunan ang kanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagan sila sa ngalan ng Ama, ng Anak, o sa Espiritu Santo. O sa 20 nag-ingon, ang atong Ginoo kanila, tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo. So klaro kayo mga igsoon og hayag pas adlaw bisan nag-ulan karon diri sa Barangay Lumbia nga ang sugo o mando gayud sa atong Ginoong Kristo ang paagi sa pagbunyag pinaagi sa tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Kay ang authority sa pagpamunyag gihatag man sa 12 ka apostoles o wala gihatag sa mga pastor karon nga sa laing sekta o tinuhan na nagtukod og ilang kaugalingong relihiyon o pundok na nagpapastor-pastor. Kay wala man kini sila sugua sa Ginoo aron nga mamunyag sa iyang katawhan. Kay ang ilang simbahan mga igsoon, tao ra may nagtukod. So kay tao ra may nagtukod sa ilang simbahan, tao ra usab mao'y nagsugok o dili mismo ang atong Ginoong Kristo aron sa pagpamunyag. Busa, kung dito mo mapabunyag sa ilaha mga igsoon, ang ngalan ni Kristo, invalido ka na mga igsoon, dili ka na valid. Eh, wala na nagkadimao. So akong challenge ninyo mga pastor nga nag-ingon nga ngalan lamang ni Kristo ang paagi sa bunyag. So mauni akong challenge. Pamatundin ninyo diya sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19 atos 20, na si Kristo nagsugo sa iyang mga tinunan nga nag-ingon, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o himuong tinunan ang kanang katawhan. Bunyagan sila sa ngalan sa akong ngalan o dili pinaagi sa ngalan sa Amahan, Anak o Espiritu Santo. Kung inyo kanang mapamatud-an mga higala ko mga igsoon kung supakirong pastor sa laing tinuohan, mahimo kamong tinuod. Apan kung dili gali kamo makapamatuod, simple nga challenge, klaro og tataw kaayo nga dakong bakak gayud ang inyong paagi sa bunyag. Usa ka na pagpalinag sa mga inosenteng membro sa Katoliko. Kay kung dili Katoliko ang inyong target, musukol man, kay maayo man usab sila sa Biblia. Pero ang mga Katoliko nga walay basa-basa, walay ukap-ukap sa Biblia, sigurado maglisod yung tubag o kasukol sa mga pastor na ini. Kay wala man gatoon. Pero kung ang mga simple ang matubang sa mga pastor, manalaw din na sila, ano man, musukol man ang mga safety. Kaya ano man,
nagsugo man ni Kristo diya sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 17. Ingon diri, sukli ang yawa kay mudagan siya. Kumana nga, wala ko mag-ingon nga yawa ang mga pastor. Apan, ang pagsulti o bakak na pagtulunan, iyak ka na sa yawa mga igsoon. So, mao ka na ang kamatuoran. Usa mga igsoon ang pangutana, kinsa man nga sugo ang atong sundon. Ang sugo ba sa atong Ginoong Kristo diya sa Mateo 28:19 na ang paagi sa pagbunyag mao ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, o ang sugo sa mga pastor na ang paagi sa pagbunyag ngalan lamang sa atong Ginoong Kristo. So tubag, mga igsoon, adto gayud kita mosunod sa sugo mismo sa atong Ginoong Kristo sa paagi sa pagbunyag. Sumala sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19. Mao ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. O dili ng panudlo o sugo sa mga pastor na ngalan lamang ni Kristo ang paagi sa bunyag. Dako kining sayop mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. O sa ilang giingon mga igsoon nga dako ra ang bunyagan, walay apil ang mga bata. O na mga igsoon, wala kayo kita nagsupak na dako ang bunyagan. Kay si Kristo, dako naman kayo bunyagan. Kasi sa diyang namunyag si San Juan Bautista, kaniadto, dili naman bata ang atong Ginoong Kristo. Dako naman siya anang panahula. Alangan man og mobalik pa pagkabata ang atong Ginoong Kristo. Kini ako dili ni ingon nga bugal-bugal, apan maugyod kini ang kamatuoran mga igsoon. Apan nganong iapil man sa bunyag ang mga bata. So tubag, angay usab bunyagan ang bata, iapil sila sa kaluwasan. So kaluwasan mga igsoon, mao kini ang pinakarason nganong apil man ang bata sa bunyag. Ato ra sa mabasa sa bersikulo na ilang gigamit mga igsoon diha sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 38 ngadto 39. Mao ang pagpahibalo ni Apostol Pedro sa mga tao nga magkinonsol sa ilang mga sala o magpabunyag. O tiwason na ito basa mga igsoon, kaya mga pastor, dili man nila tiwason o basa, ilaman kining putol-putol, nga naman, mabuking sila mga igsoon kung atong tiwason o basa. Busa kay kita man, mga nagsulti magas, nagwali magas kamatuoran, atong tiwason o basa. Buhat 2:39, sumpay, nag-ingon, kay ang saad sa Diyos, alang man kaninyo. So, buot pasabot mga igsoon, kita nga mga hamtong na, o mga dagko, o sa iyang mga anak. Unya mga anak, may giingon diri mga igsoon, so pasabot, apil gyud ay ang bata. O sa tanang ato sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Dios ngadto kaniya. So tanan walay, so tanan gyud nga tao ang giingon diya mga igsoon. Kaya ang bata mga igsoon, wala pa'y sala nga nabuhat. Apan, doon na sa'y gibitbit nga sala. Unsa man yung sala nga gibitbit sa bata mga igsoon. Mao kining gitawag nga salang panulundon. Kung sala nga napanunod gikan sa ginikanan o kining kumo na to nga madungog sa mga panudlo sa simbahang Katoliko, mao kining original sin. Kay sa Juan kapitulo 3 bersikulo 5 ngadto 7 nag-ingon, walay makasulod sa gingharian sa langit gawas kon magtao siya pinaagi sa tubig o sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab. O ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Kinahanglan pagkatao ka mo pag-usap. So nagpasabot mga igsoon nga na born again. Dili pasabot nga iliteral ka na nga pagsabot, balik kag sunod sa imong mama. Samot na nga dili ka na born again mga igsoon nga dili. Samot na nga dili gyud simbahan nga building nga gitawag og born again. Nakapasara gali sila sa Biblia nga born again, nagtukod na sila pundok ng born again. So dili na mao mga igsoon. So ang pangutana, ano ang bata bunyagan man gyud? So tupag dunay tulo ka rason ngano ang bata bunyagan. So una, sa atong giingon ang bata tao. Tao gid ang bata mga igsoon. Dili gid na mahitabo nga dili na tao. Kay ingon ni Pastor Bacalyares sa SDA, dili kuno tao ang bata. So dili na tinuod. Kay kung ato nang uyunan, sama ra nga ang baboy dili baktin, ang baktin dili baboy. Pero kung natay mabasa mga igsoon, libro sa Protestante na King James Version nga Bisaya, naagi mabasa diya nga nagpruwiba nga ang bata tao gid na. So sayop to si pastor. So kung dili siya mo angkon nga ang bata
tao, sigurado na makak din siya karon nga makalusot. Kay ingon pa niya, ang bata dilitaw kundi bata. Sige, uyunan na to. Ang bata dilitaw kundi bata. Sabihan si pastor, napastiyan siyang mainahan. Bata siya, pero pagawas niya, bata yapon siya. Pero pauta na, hindi man puno tao. So, unsa man siya nga klase nga bata, basin batang baktin. So, mauna nga bata, tao yun na. So, unsay giingon diri sa libro sa mga protestante, King James Version, ya sa Juan, Kapitulo 16, versikulo 21, King James Version, nagingon, ang usa ka babae kung mag-anak, may kasubo, kay miabot ang iyang takna, apan, kung makaanak na dili na makadumdum sa kagulanan, tungod sa kalipay, na nagtao ang usa ka tawo sa kalibutan. So, klaro kayo mga ison, nga nagtao ang usa ka tawo. So wala nag-ingon nga nagtao ang usa ka kanding. So sayop to siya mga igsoon. Tao gid ang bata. So ikaduha, ang bata do na kayo pagtuo. Kay matud pa sa tong pinanggang pastor na sa laing tinuuhan, mao kuno nga walay labot ang bata sa bunyag kay wala pa kuno pagtuo ang bata. So tinuod pa na mga igsoon. So atong patubagon dili mismo ang atong kaugalingon nga opinyon, kundi patubagon nato mismo ang balaang kasulatan kung ang bata wala pagipagtuo. So atong basahon ang Mateo Kapitulo 18 versikulo 6. Nag-ingon din bisan kinsa nga mahimong hinungdan nga makasala kining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako. So sayop di ay mga igsoon ang ilang ingon nga ang bata walay pagtuo. Unsa man lugar ni naa dire sa Mateo Kapitulo 18 versikulo 6 nga nagtuo kini mga gagmayng bata. Kisa may nagsulti nini si Kristo. So sa to pa kung ilang isupakon dili kami mga Catholic defender ang ilang ginaatake o ginasupak mga igsoon kundi mismo ang atong Ginoong Kristo kay siya may nagsulti nini. So mao na mga igsoon nga kung walay Catholic defender, so posible nga mutuusap tong mga igsoon na tong mga Katoliko nga luoy in town, mga inosente. Basta naagid ang mga city aron pagbulgar sa mga panudlo sa mga pastor na ngayon sila bata walay pagtuo, naagi na mga igsoon ato ginang timan-an kay sa dihang gibuhat sa Ginoo ang tao gikan sa abog gipuno na sila sa kahibalo og panabot. Naa ba tayo mabasa mga igsoon? Naa diri sa Sirak Kapitulo 17 versikulo 1 ngadto 7. So tin-aw kaayo nga ang bata mga igsoon doon na ginay pagtuo. Kay sa atong giingon sa pagbuhat sa Ginoo sa tao puno na siya sa kahibalo og panabot. So kung ikaw puno na sa kahibalo og panabot, so laro tataw na doon na nagipagtuo ang bata. Kay matod pa sa akong kauban, kung may pagtuo ang bata, nga naman lagi, muhilak man lagi, kung dili ni mo tagag bibiron, bata mo na. So naagi pagtuo ang bata. So wala may isaon. Pero ang dakong pangutana, unsa man nga klase nga pagtuo ang anaa sa bata. So tubag, mga igsoon, gitawag kinig spiritual belief kung espirituhanong pagtuo. Naa ba tayo mabasa sa Biblia mga igsoon? Kaya basin mayon sila nga nagbuot-buot ra nga og wali dire. Yes kayo naa asa man mabasa? Naa sa unang mga taga-Korinto Kapitulo 2 versikulo 10 ngadto 15. Kung naa mo Biblia, pwede ni na basahon. Ang naa diya mabasa espirituhanon nga pagtuo o dili tawhanon nga pagtuo. So doon nagipagtuo ang bata mga igsoon. So ikatulo, ang bata dunay sala nga panunundon katong ingon nato ganina nga original sin nga buot pasabot dili kini actual sin nga nabuhat kundi sala kini nga napanunod gikan sa mga ginikanan. Naa ba ni sa Biblia mga igsoon? Kay moingon sila nga kay basin moingon sila nga nabuot-buot na pagtagwali. Yes, naa kayo mga igsoon. Asa kini mabasa? Naa diya sa Salmo 51:5 o naa usab sa Isaiah 48:8. Ya, mabasa ninyo ang original sin. Kay unsa man kalainan sa actual sin o original sin. So mga igsoon, ang actual sin sa Bisaya akto sa pagpakasala. So kanang tinuyuan nga sala pa.
or a sin that a person commits their own free will. O maingon sa pag-original sin mga igsoon, sala kini nga panulundon gikan sa ginikanan, or a sin inherited from the parents, from Adam and Eve through disobedience. Dumana, tungod silang pagsuway sa mandot sa itong Ginoo. O pili lang Biblia, ang panudlo sa Simbahang Katoliko, mismo ang nagpamatuod mga igsoon. Sumala usab sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 1263, ang kahalagahan sa bunyag sa bata. Ito ay nagpapatawad sa mga kasalanan ng magulang. So ang kaimportansya kuno sa bunyag sa bata mga igsoon, aron pagpasaylo sa mga sala gikan sa mga ginikanan. So mao to, og nausab sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 1262, ang bunyag ay nagbibigay ng buhay ng Diyos sa mga bata. O sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 1247, ang bunyag ay pagpapakilala ng bata sa simbahan. So mauna mga igsoon, busa mga igsoon, kadtong tulo ka rason pagligoon nga ang bata pwede na gayud bunyagan. So sayop tong wali sa mga pastor nga walay labot ang mga bata. Kaya nga naman, larong tataw naman kayo, nga ato naman ginapamatud-an. Kaya sa Salmo 51:7, nag-ingon man, hinloy ako, pinaagi sa hisopo, o maputli ako. Kaya ang bunyag mauman ang pagbugas sa atong mga sala. Sumala diya sa Buhat Kapitulo 22, versikulo 16. So pasabot, gihinuan ka sa imong mga sala. Kaya sa Romans chapter 5 verse 18, ang pagpakasala sa usa ka tawo maoy hinungdan nga silutan ang tanan. So tanan ang giingon dinhi mga igsoon, busa apil gyud ang mga bata. Hamtong tigulang may buhok, walay buhok, naingipon, walay ngipon, tanan nga tawo ang giingon dinhi sa maong bersikulo mga igsoon. So walay exempted. So mga igsoon, ang pagtusmaw kung immersion, wala kita nagasupak mga Katoliko ni anak. Nga naman, kay gibuhat man kinini sa pagbautismo ni San Juan dito sa suba sa Jordan. Diin nagpabautismo ang atong Ginoong Kristo kay Juan, nga atong mabasa diya sa Mateo Kapitulo 3, versikulo 16, na ilang gigamit. Apan, atong ibutang sa atong alimpatakan, nga aduna pa di ay laing pamaagi sa pagpunyag na sagad usab ginagamit sa mga kaparian nga ginasupak usab nila mao kining pagpupo o pagpisipis. So sa English mao kining gitawag og pouring or sprinkling. Sumala diya sa Ezekiel chapter 36 verse 25 ngadto sa 27. So mga igsoon, kung atong nabantayan sa atong mga kaparian nga namunyag nga gibubuan sa tubig ang ulo sa tao, mabata man o madagko sa iyang bunyagan, kaya ang tubig simbolo man sa bunyag ya, sa unang Pedro 3:20 ngadto 21, o pinaagi sa bunyag maiusa kitang kang Kristo diya sa Galacia Kapitulo 3 ngadto 27. O ang maiusa kang Kristo bag-o na siyang pinuhat. Sumala sa 2 Corinto Kapitulo 5 versikulo 17. Bag-o na siyang pinuhat mga igsoon, kay ang bunyag mauman ang pagpapasasala. Sumala sa Buhat Kapitulo 22 versikulo 16. O tungod niini, dili na pagkahukman sa silot ang mahinusa kang Kristo Jesus. Sumala usab diha sa Roma Kapitulo 8 versikulo 1. Kay ang pagpupo o puring mga igsoon, usa-usab di ay kini kapaagi sa pagbunyag aron paghugas sa mga sala sa tao. Sama kang Ananias, nagisugo sa atong Ginoong Kristo, atong mabasa diya sa Buhat Kapitulo 9 versikulo 11. O aron pagbunyag kang Saul na nahimong Pablo, na atong mabasa usab diya sa Buhat Kapitulo 9 versikulo 18. Mao ang pagbubo sa tubig o pagbubo sa Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Dios. Sumala sa Buhat 2:38. Kaya sa atong giingon diya sa unang Pedro Kapitulo 3 versikulo 20 ngadto 21, ang tubig naghulagway man kini sa bunyag nga karon nagluwas kanato mga igsoon. Sa ato pa ang tubig simbolo gayud sa bunyag. Ang bunyag pinaagi sa pagpisibis or sprinkling mga igsoon. Si Apostol Pablo maingon sumala diha sa Hebreo Kapitulo 10 versikulo 22, nga duolo nato ang Dios uban sa kasing-kasing nga pinaagi sa pagpisibis. Sumaning gingon nato, pisibis.
nahinluan gikan sa konsensya nga sad-an o sa mga lawas nga nahinluan pinaagi sa tubig nga putli. So na mga mabasa mga igsoon nga dunay daday lain paagi sa bunyag. Mao kining pinaagi sa pagbisibis. Pinaagi sa tubig nga putli. So sa ato pa mga igsoon, limpyong tubig o dili mahugaw nga tubig. Unya sa karon nga panahon, sa atong panahon karon mga igsoon, dili na ta kasiguro nga kanang mga tubig ya sa mga kasapaan nga namunya ka mga pastor o ya sa upol na dagat ya sila mamunya, di na siguro kakana limpyo. Pero ang ingon din sa balang kasulatan, pinaagi sa tubig nga putli. Busa ang atong mga kaparian mga igsoon, doon na sila gipreserba nga tubig nga putli ya sa simbahan. Kaya nga naman mo may sugo sa atong Ginoong Kristo nga tubig nga limpyo. Kaya nga naman ang atong mga kasapaan karon o mga kadagatan dili na gyud 100% nga limpyo tungod kay naanay mga basura nga gipanglabay mga igsoon. Busa ang atong mga kaparian mo di nakasunod tungod kay nagpreserba gid sila tubig nga limpyo o putli ya sa simbahan mga igsoon. So, mga igsoon, ang pulong bautismo o bunyag, dili nato angay sabton nga pulos paglupot on immersion ang kahulugan o buot ipasabot. Kay sa Griego nga baptismon tay, nagpasabot man og hunaw or wash sa English o baptismos nagpasabot og pagpanghugas nga atong mabasa diha sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 4. Busa ato kanunay hinumduman mga igsoon nga ang insakto gayud nga pagpamunyag pinaagi gayud sa tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nga atong mabasa litra por litra sa Biblia sumala sa sugo or mando sa atong Ginoong Kristo sa Mateo 28:19 nga nag-ingon si Kristo siyang mga apostoles tungod dinhi sa inyong paglakaw himoa nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan o bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Busa mga minahal kong kaigsuunan, matod pa ni San Pablo, tindog kamo nga likon o dili matarog pagpugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kaya ang inyong pag-alagad sa Ginoo dili gayud makawang. Pero ang dakong pangutana mga igsoon, tama lang ba kita sa bunyag? So, tama na ba kita sa pagpamati sa pulong sa Ginoo? So, tubag, dili gayud mga igsoon. Kinahanglan nga musimba o magbasa gayud kita sa balaang kasulatan o Biblia aron dili kita mailad sa mga pastor nga nagwali-wali ilabi na usab sa mga kabatanunan karon nga panahona nga giawhag usab nako nga mainganyo sa pagtuon sa balaang kasulatan o magkinabuhi niini kay sumala sa Roma 5:12 kita bang tao tanan makasasala. Busa kinahanglan gyud nga magbasa kita sa Biblia mga igsoon o sa mga kabatanunan nga mga Katoliko kinahanglan nga magtuon gyud ta kay ron di ta mailag sa laing tinuohan. Kay daghan na karon mga laing tinuohan nga nag-angkon-angkon nga sila kuno sakto kuno sila sa paagis bunyag. So, tinuod man nga dunay mga pastor nga naggamit sa Aman, Anak, Espiritu Santo. Pero pangutana, balido ba kana? Saan sa mga paagi nga balido? Kung ang namunyag dunay authority gikan sa Dios kana balido na. Pero kung ang namunyag walay authority gikan sa Dios, wala sugua gikan sa Dios, invalido na nga kasis bunyag mga igsoon. O kinilang utaman mga igsoon o ginaot, doon na kamoy gamay na katunan o dagang salamat.